Madlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Jamer. Hingkod ang pangitaron, taga Davao de Oro Province. Puntong legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong apuhan nga na prenda. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nadiskrasya ang akong lola tungod sa iro. Ingon inang mga panghita po. Gaw! Dujime! Asa mama ni mo? Narabas kusina. Nga naman. Si Luna ko ay narisga siya diyang narasmagalog iro. Ha? Usa na dos magag-iro, uy! Narasmagag iro, good. Daadto siya sa amo. Dibisita ni mama. Unya kay narasmagam siya sa iro sa among silingan ug nadakdak ang likod lula. Ug plano na ni mama nga ipadaog ospital. Ug ipaingon si mama nimo aron may makabantay ni lula sa ospital. Tan pa ha? Ako sa ingnon si mama. Kadit lang daw ha? Uy, nadasmagan rag iro. Nya ipa-ospital na nila. Nadakdak man kuno ang likod ni Lula, ma. Tungod sa pagdasmag sa iro niya. Basi grabe ang gibati ni Lula. Maong ilang ipa-ospital. Nya ako gyud ilang pabantayon. Asa naman dito mga nakapahimo sa pensyon ni mama sa SSF? Mama, sad, uy. Ay nalambod na tingali huna-huna, ama, uy. Ay nalang mo pagkwintahay kay tabangunon si Lula. Jemer. Uy, gidagid na si mama sa ospital, Jimer. Opa, ug tuanas mama. Mikuyog ni Gawrin niya ron makatabang og bantay ni Lula sa ospital. Grabe tingali ang gibati ni Lula pa kay ilang man gipa ospital. Ay, nana magud mga tiguwang na. Delikado na ang mga bukog. Basi si Bako may nabali sa bukog ni mama. Simbak ko pa, uy. May lang unta og diingon anang nahitabo ni Lula, uy. Hinaot nga makagawas lang dahil sa ospital si Lula. Na, di pa makagawa si Lola ninyo sa ospital. Ha? Nga naman, ma. Grabe yun ang kahimtang ni Lula nga nadasmagan ramang katog iro. Ay, ambot lang. Daghan man tog kuskus balongos ng doktor ay. Nagang gisulti nga buhaton anak kang mama. Nya, x-rayhan pa ko no. Nya, ambot oy, unsa pa to, basta daghan. Unya, ni uli man lagi ka. Kasi may nagbantay ni Lula dito ron. To, mas tiya ni mo pining. Kaya ko mangita ko kwarta. Iprenda ko na lang siguro ng bay o yuta ni mama. Wala. Unya, ma. Wa na ipuyan si Lula kung makagawas na siya sa ospital. Wala ka to raman sa dayon, anato. Sa pagkakaroon lang na nga dinalian ang pagpanginahanglan ni mama ang kwarta para ospital. Unya, og di malukat. Ugwa tayo kwarta nga ikalukat ba? Unsaan naman lang marimati na. Mayuta pa man sad si mama sa bukid. Tulugan ito ka ektarya. Gwa man sa to'y gamit yutaan kay bukid na kaayo. Kato na lang siguro ang atong ibaligya. Og maoy ilukat sa bay og yuta ni mama nga akong iprindaon niya alang sa iyang pagka-ospital. Ma. Naprindan nila ni Mama ang bayog yuta ni Lula nga verbal lang. Nagsabot-sabot lang sa barangay. Ugwa sila kasuwatan nga gipermahan. 100 square meters ang gidakon sa bayog yuta ni Lula.
Bahin sab ni Lola sa yuta siyang mga katiguangan nga wa pa mabuaki kan sa mother title ini. 20K ang pagkaprinda sa kailarasab nilang mama nga taguon lang sa panganap perensya. O gisukod-sukod ra nila nga maon ang gidakon sa lote. Ug tuod man, nati man gyud si Lola sa ospital. Naoperahan ng akong lola. O nakabayad rami sa bill sa ospital. Apan may dako pa ganang excess sa bayranan. Maong naglisod na may iglukat sa bayog yuta ni Lola. Unya, unsaon man anak ron ma? Wa na gid ko'y laing paagi, Jemer. Dayonon ko na tong hunahuna na ko nga ibaligya tong yuta ni mama nga 3 ka hektarya dito sa bukid. Aron nga malukat na mo ang bayog yuta ni Lola nimo. Kay daghan patagbayranan. Pila may balikya nimo atong 3 ka hektarya sa bukid ma? Nagkasabot ming managsuon. Nga ilarga na lang to namo og baligya bisan og 30,000. Ha? 30,000? Ay, Kaparato. Amo ra sang igagaw mo nagbantay sa yuta ni mama ang gustong mo palit. Ay na lang ng 30,000 para ang 20,000 ilukat sa bay og yuta ni mama dinhe. Ug ang sobra, ibayad-bayad sa mga utang pa nato pagka ospital ni mama. Oh, maumang ka ma. Pero sayang ang ta sa yuta nga mabalik gira parato maui. Sagdi lang gud. Aron malukat na nato ang bay. Sayang tinuod tong yuta nga nabaligya, oy. Kaya ang mga tao baya karon na nag-anam na og sakas bukid. Daghanang namuyo sa bukid. Umahal na niya ng yuta sa mabot ng panahon. Bitaw pa. Sayangin bitaw ko sa yuta ni Lola nga mabalik ya. Pero sa untaman, maumay na desisyon na nilang mama og siyang mga igsuon. Gibayaran na gani kuno sila ig-aga og 30,000. Ay, kadit sa pa. Sigaw rin ni man Lugaw. Gaw, ay malistiya, gaw. Hindi ka siya makontak. Kadit, oy, tas mama sa bukid. Nagsusi sa yuta ni Lola dito. Ganam di ang tagaw. Gaw, wala si Lola, gaw. Patay na siya. Ha? Patay na si Lola? Nahurot-hurot gyud ang halin sa yuta ni mama. Nga wa pa gyud nato malukat ang bay og yuta ni mama. Kay gigasto man ang halin sa iyang haya og paglubong. O giilan raman di mo ang tuwing agaw ninyo nga mao'y nagbantay sa iyong yuta sa bukid. Nga mao'y nagapalit sa iyong yuta ina. Ang iyang gibayad ninyo, halin raman sa bieto sa iyong yuta. Unsa pa? Marag ako kasabot ang tuda. Nagbaligya dahil kuno og 1/4 sa usa ka hektarya ang nagbantay sa iyang yuta. 30,000 lang iyang baligya. Ug baor sa iyang gibayad ninyo, aron siya magkapalit sa tibuok yuta. Unsa? Murag na ilad mi sa ig-agaw sa kong mama nga maukunuhay ang nakapalit sa yuta ni Lola nga 3 ka hektarya sa kantidad lang nga 30,000. Tax declaration lang ni yuta
O patay na rabang akong lula? Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, valid ba ang verbal nga kasabutan sa pagprinda sa bay ug luti sa akong lula ngadto kang perensya? Valid pud ba ang pagrimate nga unta? Bayra naman unta namo to. Ikaduhang pangutana, unsa man ang among buhaton nga makuha namo og balik ang bay ug luti ni lula nga marimate sa way igong rason? Maglisod ba mi labi na kay patay na si lula? Ikatulong pangutana, bahin sa 3 ka ektarya nga yuta sa akong lola, sakto ba nga ang gibuhat sa ig-agaw nila ni mama nga nagbantay sa yuta? Nga nagbalikya siya daan og 1/4 sa ektarya, aron siya mismo mao'y makapalit sa yuta. Kaya ang halin, maura may iyang gipayad nilang mama. Ikaapat o katapusan, unsaon man namo nga mabawi sab namo sa ig-agaw nilang mama ang 3 ka ektarya nga gibayaran lang niya og 30,000. Tax declaration ra ninyo taa. Pwede pa ni namong mapatiltuluhan? Palihog, tabangi ang tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jamer. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og today it's me. Ako ang mahatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, tubagunta na no inyong mga problema, maskig unsa pa ng punto ha, punto legal, personal, psychological, emotional na tong mga problema sa mga nasakitan, problema sa mga nagmaoy, problema sa mga nasinzo, na hurt, agoy, unsaon na lang ang mga na-block o mga na-ghosting dyan. Kaway-kaway mo din ha. Sige lang, good guys. Mangita, taglaing di mo ghost. O dili mo, block na to. Nga na, i-block po kapiloy nga na good. Kamura yung kabaluman ka, ay block po. O naunag block, ay i-delete ng account o unsa ba, di ba? Kagdi lang, no? Ipada ng inyong mga suwat, be. Andam kayo ming mudawat ang inyong suwat na atay email address nga, suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta mga guys, mga sukintig paminaw? I miss you all. I hope okay patatanan din ha ang ato ang mga taxi driver, ato ang mga higala nga naa sa ilahang mga trabahoan, sa ilahang opisina, naa carbon, naa fasil, naa tabuan, naa talipapa, naa sa ilahang balay ng laban, ng utaw, nagluto, nagpilos hinayhay. Ay sus, kumusta mong tanan din ha? Ay mo pagmaoy, ay pagbagot-bot kay lami ra gyud gihapon ang mabuhi, maski natay mga problema, mga sukintig paminaw, okay lang gid na. Steady lang gid kaayo ta, no? Thank you. And letter sender karong adlaw taga Davao de Oro Cluster Province ug atong taguon sa pangalan nga si Jammer or Hammer siguro ni no. Iyahang suwat kabahin ni sa katong yuta nga napinda sa iyahang apuhan. Na disgrasya manggod ang iyahang lola kay murag napaakan batog iro na unsa to sa tuang drama no kaganina, so naprinda nila sa ilahang mama ang balay ug yuta sa ilahang lola. Ang problema ba kay verbal 100 square meters ang gidakon sa balay ug yuta unya bahin pud to sa iyahang lula no, sa iyahang mga katigwangan unya wa para ba nabuak ang title unya 20,000 to ang ilahang prinda tungod lagi sa pag-ospital unya ilaha ra ba gyud unta tong igagaw no. So naanag gyud toy kaning mga problema pa lang unya wa na ra ba iyahang lula. So mo niya mga pangutana guys, valid ba ang verbal nga kasabutan sa pagprinda sa balay ug lote sa ako ang lula ngadto kang perensya katong ilahang igagaw? Valid pud ba ang pagremate nga unta bayra naman unta namo to? Okay, explainan tani. Kaning mga utang, kaning mga prinda, di na pwedeng verbal. Sama sa ubang mga transaksyon, labi na kung kabahin ug yuta, labi na mulapas nag 500 or 5,000 ang kanang maong kantidad. Di yun na pwedeng storya-storya lang guys. Nagkinahanglan yun in town ni siya ug sakto nga kasulatan. Ang kaning dokumento ug akto sa pagprinda mo ni gitawag natog real estate mortgage. Mortgage tungod kay nangutang ta unya isip garantiya para pagbayad sa ato ang utang
atong giprinda, gigarantiya nato ang yuta nga kitay tag-iya. Nga ingon nga kung pananglitan maabot ang panahon nga di gyud mo mabayran og kwartang yuta, ang utang, ang yuta ang may mahimong pangbayad ana. Maunay gitawag na real estate mortgage ug kinahanglan na siya gyud nga nakadokumento ang kanang mga maong transaksyon nato sa yuta. Dili pwede istorya-storya lang. So dili gyud to siya valid. Now, di pud siya karimati kay dili man valid ang pagprinda sa maong yuta, no? So dili gyud to sakto ang katunga transaksyon langtod pagkastorya. Pwede gyud to ninyong ilimod, pero of course ang utang bayran gyud pud ninyo kay kabaw man pubong nakakuha mo ug naka-benefit pud mo. Ikaduhang pangutana, unsa man ang among buhaton nga makuha namo og balik ang balay ug lote ni Lola nga maremate nga way igong rason maglisod bami labi na kay patay na si Lola. Ang akong pangutana, wa magkahamoy dokumento. No, so giunsa man nila pagpanag-iyas yuta unless naamoy gipirmahan. Kay kung moingon kag imong giingon nako nga verbal ratanan, way dokumento, di na niya marimatig basta-basta ang yuta. No, di na niya pud pwedeng mapabalhin at unless naamoy gipirmahan nga dokumento. So ato ako no nang klaruhon sa. Pero para nako mabawi gyud ninyo ang yuta. Unsay angay buhaton i-check sa nato didto sa Register of Deeds ug sa assessor kag kinsa nakapangan ang titulo, wa ba ni giannotate didto nga siya nay tag-iya sa yuta o wa ba niya napabalhin. Kay kung napabalhin niya, i-trace na tog unsang dokumentuha ang napirmahan, piki ba, puwersa ba pagkahimo, nailad ba, kay para atong mapa-invalidate, mapabalik na to ang yuta sa katong original nga tag-iya. Ikatulong pangutana, bahin sa 3 ka ektarya nga yuta sa kong lola. Sakto ba ang gibuhat sa igagaw nila mama nga nagbantay sa yuta nga nagbaligya siya daan og 1/4 nga ektarya aron siya mismo'y makapalit sa yuta kay ang halin maura may iyang gibayad nilang mama. You know, dili gyud ta basta-basta baya gyud unta makabaligya sa yuta unless naa natay gitawag na kung dili gyud kitay original nga tag-iya ba kung dili atuangan ang kanang yuta guys mabaligya ra na nato kung mag-execute ang extrajudicial settlement of estate nga kitang tanang tagtungod nagsabot-sabot na ta nga mo na ni ato ang pagbinahinay no nga walay ma-exclude unsa man ka sure nga siya mo'y iyaha ang 1/4 no dili gyud na valid nga iyang gibaligya daan unya makaangko na says 1/4 unless mas akong giingon ninyo iyahan na gitong bahin og naka-execute mo atong dokumentuha kung wa gani di gyapon to valid ang sale. Ikaupat ug katapusang pangutana unsaon man namo nga mabawi sad namo sa igagaw nilang mama ang 3 ka ektarya nga gibayran niya og 30,000 tax declaration ra baya ning yutaa pwede ba namong mapatituluhan una yes ang kanang tax declaration di gyud na siya strong proof of ownership ang kanang tax declaration proof ra na nga nagbayad mo buhis okay sunod mabawi ba na ninyo yes kay kung invalid ang mga transaksyon pwede gyud nato na para mapawalang bisa ug mapabalik. Ang importante kani kay komplikado man gyud kaayo ni Gamer, kinahanglan gyud ta mukuha og serbisyo sa abogado. Kinahanglan dinhas Davao no imuhang yung adtuon og konsultahon ang usa ka abogado dadang inyong papilis no or konsultaha siya para masultian mo unsa nga dokumento pud ang iyang mga gikinahanglan aron makuha ang yuta. Okay? Ana lang gyud na ha. Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.